Bingka, bingka, bingka mo diha. Bingka, bingka, bingka mo diha. Tag 5 na lang. Init pa ang bingka ni Agata. Ninduta jud mamaligya oy. Ma-enjoy pa ka, makakwarta pa ka. Pero unta, mahurot ni og kahalin ako ang bingka bay para makabawi ko sa akong kapital. Tag 15 baya jud akong palit ani. Pero sa ako kay ako naman po'y namaligya. Tag 20 ng isa ani para madako kog halin. Utok ba utok? Business minded ra ang puhunan. Ako na gud ni si Agata ang pinaka-bright sa tanang manegosyuhay. Bidaw be, dagag motor didto. For sure, daghan rug tao. Bingka, bingka, bingka mo diha. Tag 5 na lang. Init pa, nang liki pa, tamis pa. Bingka, bingka mo diha. Bingka, bingka mo diha. Syaro lagi walay mo palit sa ako ang bingka. Nga gwapo kay kog suot. Princess akong dress. Kay dili man na sila magmatay lang sa baligya. Magmatay po na sila sa naong sa nagbaligya. Gwapa-gwapa ba? Bingka, bingka ang pinaliki. Tag 5 na lang. Hala, gwapo lagi kayo di nga motor bay. Mama ha? Dato-dato ba yun di nga motor? Dato siguro tag-iyaan ni bay. Asa kayang tag-iyaan ni nga motor no? Kay baligyaan nakuha ni ako ang bingka nga pinaliki. Asa mang tag-iyaan ning motor ha? Hala, tuara. Mao siguro na tag-iyaan ni nga motor ba? Ako na siyang baligyaan ni akong bingka nga pinaliki be. Time pa, murag kaila lagi ko sa likod. Hi sir, bingka, perting inita, nagliki-liki pa, palit na. Hala, si Agata bay, nigusanti na di karon? Ay, ikaw man day naok, gasir-sir pa ko. Dapat lang nga mag-share ka sa kuha. Tanawa ko motor, bago kayo. Hala, Hok, gwapo kay mong motor, Hok. Bagay kay sa imo ha. Mas musabot ang kabagay kung mupalit ka ni akong bingka. Ay, hala. Hawad na ka mo silstok ba? Ay, syempre, gamito ng utok. Kay negosyante man ta. Unya, tagpila mo na mong bingka daw. Tag 20 ang buok. Tanawa Hok, lamig kay ni. Kanang mga bingka sa terminal. Layo ra kayo ani akong bingka. Kay og mukaon ka ani. Makalimot jud ka sa imong pangalan sa kalami. Hala, suroy. Makayon ko nagkinsa ko. Yes, sir! Baka Agatang bibingka niyan. Unya, palit na sa Agatas bibingka. Unya karon, wala mo ko nakadalagas. Ay, unya na nga bayda na. Ay, mauna diskarte sa mangutangay. Nga dili ka ba lumubayad? Bigno. Makapugok na. Wala gini Agata. Di ko makapalit. Wala mo gikas gidri oh. Aw, ug wala kay cash, dili ka makatilaw sa bibingka ni Agata. Unya, mupasin ako. Walay utang, ugma na. Bingka mo diya. Yati, ulita gini Agata oy. Wala gini bago bay. Bingka, tag 5 na lang. Init pa ang bingka ni Agata. Tag 5 na lang. Kapuya ning manhuroy og bingka oy. Unya wala pa dyan ning palit na ako bay. Asa mga tao diri oy. Naapog ko na-assign aning kabungturan nga. Wala man dyan tao. Naalagi tao. Pero si Bonok ra pa dyan. Unya unsa may kwarta ato. Di man ganito kabalo mo bayad utang-utang. Unya mapugok na hinuon ko tungod niya. Dili pwede na. Kay nagdali bayad yung kong kadato. Grabe na nakong singot og sinuroy ani bingka. Unya utangon ra ni Bonok. Big no kayo. Wow, gwapuha gyud sa bagong motor nga giregalo ni Papa sa kuha oy. Sino kayo? Makapang-chicks ta kog daghan ani. Bingka, tag 5 na lang. Hala, si Agata man na bay. Namaligya na pud siya Bagurbi na ko nagikawatan. Garaag yung utok ani ni Agata oy. Negosyante kayo bay. Unya ako, kigigutuman ko. Murag lami biya na iyang bingka. Kawaton din ako na bay. Bingka, pinaliki. Init. Kuha gini mo bingka ron kay nagtalikod man. Bingka mo diha. Tag 5 na lang. Bingka mo diha. Kustan, ambi na akong bingka ba? Ha? Unsay ambe? Bidaw, lawayan be? Ako ana ni, kinalawayan naman. Dama ka gyud nimo kustan noy.
bay, wala para bayad yung kuya Lenana, mapugok yung ko. Unya, gigutom man ko. Sorry na. Oo. Kustan ba? Ambe na ba? Wapabaya ko kabawi sa kapitalana. Unyag wala ko ilabot. Basta kay gigutom ko. Ayo. Lami naman na yung bingka niya mo agad, ano? Gamay, pero bayri ko anak 100 kustan ba? Ha? 100? Tasa ha? Dara! Ambe na ba? Ambe na kustan akong bingka ba? Lugar ka ka! Ambe na akong bingka! Ambe na! Noy, damakan ni mo na naman to ilaway. Bayri na kustan ba? Bayri na! Bayad na ya ba? Mangilog man, hayang lagi. Bantay lang yung gagos